May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. Duha ka pangutana diri sa libro ang atong tubagon. Duha ka pangutana pero related ra, no? Pareha ra sila og kanang kahulugan. Okay, sige, magsugod ta mga igsuon. Number 5 sa katisismo nato. Mao kini ang pangutana sa in English. Why do people deny that God exists if they can know Him by reason? Akong balikon. Why do people deny that God exists if they can know Him by reason? Ano daw nga adunay mga tao nga mi-deny nga wala nag-exist, walay Dios. Nga adunay mga tao nga nag-ingon ana nga walay Dios, nga kun buto naon ato mang maila-ila, ato mang mailhan ang Dios pinaagi sa atong pangisip, pangutok. Kaila man unta ta, makabalo man unta ta nga naay Dios. Pero nganong adunay mga tao nga moingon walay Dios. Kana interesting na mga igsuon, no? Nindot medyo lalom-lalom gid ni. Para dili ta maglibog, dali ra natong madumdumang. Duha ka buok ang tubag ani. Duha ka buok ang nasulat sa libro, pero ato ning i-expound. Okay, sige. Ang number 1 nga tubag, many are scared of by it. Hala, so may kahulugan ana. Aduna di ay mga tao nga dili na lang muila nga naay Dios tungod kay nahadlok sila nga ila-ilahon ang Dios. Uy, kuyaw na. Many are scared of by it. Dili na lang mi mutuo nga naay Dios kay kun imo siyang ila-ilahon, kun imo siyang tun-an, murag hadlok. No karon so may kahulugan ani mga igsuon. Kanang kahadlok, abi ninyo una sa tanan mga kuya ug mga nagsunod nato karon, kanang kahadlok usa sa mga hinungdan ana kay basin dili palalom ang iyang pag-ila kung kinsa ang Dios. Kana munay posible usa sa mga tubag nga nganong mahadlok man kitang muila sa Dios kung kinsa siya na may dili man ta dapat mahadlok kay ang Dios, ang Amahan nagpadala sa iyang anak diri sa kalibutan aron ato pagyong mas mailhan kung kinsa ning Dios. Kay sa una manggod, no, Kuya Serge, Kuya Edwin, kining Old Testament, no, mga igsuon nga naminaw ron kabalo man gyud tas Bible, no, naagyoy gibahin na sa duha ka libro na ay Old Testament na ay New Testament. Now, mo ni ang background, no, katisismo man mo ni ang background sa Old Testament manggod sa karaang kasabutan ang Dios kun magpakita ipaagi og lain-lain kuis, no, nga mga pamaagi like unsa man kalayo, hangin, no, bisan unsa na lay pamaagi ana para katong kainom mo atong sa nagkalayo nga sampinit, no, burning bush ana, pero diya rataman dili bitaw in a form of tao gyud Katong wala pa si Kristo, no? katong sa wala pa si Kristo ba enough dili gyud muna masabta nato nganong ang mga Hudiyo, no, ang kanhi gitawag man sila mga Israelita, nganong ang ilang pagtan-aw sa Dios bisan na gani hangtod karon kanang dili gani sila kaako og tawag kaniyag Amahan. Agi sa kabalaan. Agi sa muni number 1 nahadlok sila nga tayo-tayuhon ra sayon rag tawag ang Dios nga Amahan. Kay para nila munang ang mga pangalan nga atong makita sa karaang kasabutan kanang Yahweh, or Elohim. Mo nay tawag nila, mo nay address nila sa Dios.
di gyud sila kaakog tawag niya nga kanang endearment ba nga murag amahan nato. Mao gani sa kabantay mo sa ebanghelyo, grabe ka, na-iskandalo gyud sila. Na-iskandalo gyud sila sa dihang nakadungog sila gikan sa bakba ni Jesus nga gitud niingon si Jesus sa amahan namo. Di ba niingon to? This is how you pray. Ingon ania pagampo amahan namo. So siga ilang mata, siga ilang ilong, ni aso ilang mga ilong kay hala, who are you? Who are you to address God Father? Of course, kabalo man ta, no? Kabalo man ta, Kuya Serge, Kuya Edwin, nga si Jesus kaila gyud sa Dios kay siya anak sa Dios ug siya Dios. Mao nang alang niya nga anak ang pagtawag niya sa amahan. Pero kay wa man kasabot lagi ang mga Hudiyo, wa man sila kaila kang Hesus kay kanipon at kini atong Ginoo nagpakatao, wa man pud magpaila kay kana laging kinabuhing mapaubsanon. Mao to ang mga tao wa kaila kung kinsa si Jesus. Siya di ay ang Dios. Mao tong siya mismo makaako sa sultig amahan. Kay mao gyud dapat ang isulti. Mao to nga balik ta sa karaang testamento, di gyud sila kaakog tawag kaniya og amahan. Mahadlok gyud sila dayon. Usab pud ka imahe sa Dios diha sa Old Testament, no, sa karaang kasabutan. Di ba sa inyong mabantayan sa karaang kasabutan, Kois? Di ba? Gubat. Kasagaran. Gubat. Kasagaran. Sige, away. Ilog og teritoryo. O ilog og teritoryo. Ana. Dayon, kanang kada biyahe nila, kada away nila, naagyo na sila kuyog pari. Kanang ilang pari, maunay sa among pagtuon sa Bible, kanang ilang mga pari, mauni po ang gidudahan nga usas sa mga gasulat aning mga libro, ha? Kanibang murabag chaplain ba? Nagasunod-sunod sa panon. Mauni ang usas sa mga gituuhan nga maoy gasulat aning libro sa Genesis, Exodus. Kabantay mo, kung sa inyong makita all throughout the Old Testament, sige, away, ilugay teritoryo, sa ilang image of God. God is a warrior. Kaya nadamay ang Diyos. Nadamay sa pagka-warrior nila. Pero actually, God is not an image of a punisher. Wala ingon ana bitaw, kabantay mo sa Old Testament. Na ay Diyos, pero ang ila is Ginoo siluti ang maong nasod aron among masakop. Murag something like that. Murag giilang gibutang na God is a warrior, God is a punisher. Sabot sila layo na gyud kay ang Ginoo nila, layo na gyud kay ang Dios niya nila. Pero mga igsuon, kung dara og kataman sa karaang testamento, mao nang di ka kasabot kung kinsa ang Dios. Una, do not dwell on the Old Testament alone. To continue reading about God by reading the New Testament. Kay mao nay continuation, kay diha nato makita na ang gikahadlukan na Dios sa Old Testament, pag-abot sa New Testament, siguro on the part of God, nakita siguro sa Dios nga, mura maglayo kay sila nato, murang gipadala ang anak, aron sination good, on foot, kanang on foot, on ground, kung kinsa ang Dios, amahan sa langit. Maudong naa si Kristo, ug diha nato nakita, mga kuya, kung kinsa si Kristo. Na si Kristo, so may inyong na mahinumduman nga mga batasan ni Kristo gipakita aron ipaila-ila mauni ang Dios. That I am not a punisher. I am not a warrior. Nga kung pareha sa karaang testamento, ngipon sa ngipon. Oh, kana tinuod. Diba? Kung bunon kagpan balusi. Balos. Mauna. Pero pag-abot na sa Bagong Testamento ni Kristo, nasab na kini. Oo. Like, ang mga babae. Ang mga babae sa ilang kultura, giisip lang, mayon na to, butang. Wala gani labot sa census. Kumbaga sa ihap, only men were considered counted by the census. No? Now, pag-abot ni Jesus,
ang mga babae sa ilang panahon nga gi-reject daw dulaan, gihimo na niyang iyang mga best friends, yang mga suod nga mga higala. In fact, adunay nagsunod-sunod na niyang mga disciples nga mga babae nga nagsuporta niya. In fact, iyang mga one of Jesus's best friends during his time kana si Marta ug si Maria nga igsuon ni Lazaro. Kana mismo. So unsa pa ang mga masakiton? Abi ninyo mga kuya, no, mga nagsunod nato karon sa panahon ni Jesus, luoy kaayo ang masakiton. Kung masakiton bitaw ka, equals gina sa sala. Naakay sangla kay dako kag sala. Naakay ingon ani mo nang nagsakit ka kay dako kag sala. In other words, ang epekto gi-reject sila sa community. Napaduulon pa. Dili paduolon. So pag-abot ni Jesus, dili lang duol, gihalog gihikap gyud, which is according to their law, nasa balaod sa mga Hudiyo, ang paghikap sa masakiton nakapahugaw na sab nimo. O nahimo na sab kang makasasala nga aron mabalik ka sa simbahan, mo cleansing pa ka, which is dugay kay purification nga proseso. Ingon ana kalisod mo na pag-abot ni Jesus, yan break ang barriers, gihalog gyud niya. Bisan pag i-accuse siya nga na nakasala na ka kay nakahikap kag sanglahon, I don't care. Gusto niya ipakita, God is not a distant God. Dili layo ang Dios, but I am with you. I am with you. Nagpan ako kaninyo. Muna ni Dios. Unsa pa? Ang mga makasasala sa panahon ni Jesus, kinsay number one nga hated daw makasasala ang mga tax collectors, ang mga kining tigpaningil og buhis ba. Giisip silang Mateos, Zacchaeus, ana. Ganong giisip sila nga makasasala, nganong gi-reject sila sa mga Hudiyo. Kay kining mga tax collectors manggod, mga Hudiyo. Then nagtrabaho sila sa gobyerno sa Roma. Ang Roma ila ng kontra. So giisip nila ang mga Hudiyo, kining mga tax collectors nga traidor. You are working for the Roman government, and we know as Jews, we hate the government because they abuse us. So, pag-abot ni Jesus, didto mahinoon sa nakikaon sa balay nilang Mateo ug ni Zacchaeus. Sus, grabe yun, no? That's who God is. Mga igsuon mo ang sa number one, tayo mo kahadlok. Ila-ilaha ang Dios. Dili sa layo nato, mikanaog siya mo ganing usas mga pangalan ni Kristo, Emmanuel. Ang meaning ana, God is with us. Nag-uban ang Ginoo nato mo nang wala tay angay kahadlukan. Di ba, mga kuya? Yes. Ang kuan nga di usa sa mga konsepto nga dili ang sabi natong sa mga daang tugon nga ang image sa Dios di kay klaro nila kay sa ebanghelyo ni San Juan 4:24 ingon siya nga ang Dios is spirit, ang Dios is espiritu nya klaro kayo sa Lucas 24:39 ang espiritu walay unod ug bukog moto nga ang pagtan-aw nila sa Dios mapakita ang Dios sa fire sa hangin. So dili gud siya clouds si Kristo siya ang Diyos na napakatao, assume siya og human nature. Okay. Yeah, ang problema na ron rin kinaghan ng mga tao nga hingtuo nga si Kristo di Diyos. Oo. Matang di siya. No? Mao. Daghang tao nga patuog wala hingtuo nga Diyos si Kristo. Oo. Mao nang gihimo sa ilang kagalingon nga paagi pag ila og Diyos. Oo. Pero siya Dios gyud. Diyos yeah. Wala gyud lalis. Ang Diyos nga mahan ang tabag man niya Diyos. Oo, wala gyud lalis, no? Gitawag sa Diyos nga mahan. Sa Muna, libro Hanon 1:8. Oo. Mao na nga balik ko nato, mga igsuon, ayaw kahadlok sa Dios. No, ingon ang pasabot akong kahadlok ha nga di na hinuunta makialam, ano ba? Ang pasabot ang namoy kahadlok nga katong Martis Kuya Search, no? Kato bitong reverential fear, no? Kahadlok nga tungod sa pagtahod. Lahi na, wala ko nagpasabot ana ha nga mao na ang kahadlok na kuno bang tungod sa imong kahadlok di na ka makialam, mapiktuhan mo gud imong kinabuhi ana. Mahadlok ka. Munang usa abi ninyo mga kuya, no? Ang usa sa epekto ana kanang tawo nga kanang
ang iyang kahadlok sa Ginoo kay wa siya kailas Ginoo, munang the image of God for that person is God is a punisher. Mahadlok po tayo sa mausog, Dre. Kaya ba, huwag mo Oo. sunod ka sa Diyos, Mao. mailah kag Diyos, mausog bang ka. Mao, Yeah, mao. mao naman atong nindot nga kalibutan hong kinabuhi. Oo, kana. Muna, salamat Kuya Edwin. Mga igsuon nga nagsunod nato karon, mauna ang ikaduha nga tubag sa pangutana. Nganong adunay mga tao nga muingon walay Dios, sa number 2 gitubag ni Kuya Edwin, another reason, akong basahon ha, mo gid ni. Another reason why some people do not want to know God is because they would then have to change their life. Ang pasabot ani sabi ni Saya, dili na lang mi musunod sa Dios, di na lang mi mutuo sa Dios, kung mutuo man gud mi, naa man gud sa instruction nga yang ipabuhat, dayon lisod man, mas lami man gyud tong bawal. Anak man, munang sila di ay ilang intention not to follow God because when you follow God, you must follow man gyud, di ba mga kuya? Kinahanglan man gud ka musunod og balaod niya, which ang unfortunately, I mean, siguro realistically speaking, unfortunately, lisod man kay mupasan man tag cross, di ba Kuya Edwin? Mao na Dre nga, katong usa ka libro nga kung nabasahan Dre. About atheist ba? Oh. Nga ning kampanya gitong atheist nga wa gyud Dios. Di man sa matog Dios. Ikaw Oo. atheist nga wa gyud mo Dios. Pero pero ug naa manggaling Dios. Oo. Kanang Dios aran na sa utok sa gatuo niya. Oo. Sa tanawa ra gud ng mga tawo nga gatuo og Dios, gahimo silang Dios nga sayo nila convenient nila tuhuan. Oh. Kanang giingon nimo Dre ba nga Oo, bitaw. maghimo kag Dios nga sayo nimo sundon. Oo. So ang Dios wala gyud na ni-exist na ron sa Oo, utok kay ang nakasagaran sa mga taong gatuog Dios nakita man taog convenient nimo Oo. idawaton kay kitong ingon nimo Oo. diri ang sugo dili ka mausog mangita kag sugo nga sayon po nimo Oh, bitaw mumili, mamili ka mumili. so di man na may concept sa Dios. Tinod Kuya Edwin, kay kanang kun ang imong mga igsoon challenge ni nako ninyo ha, kun ang inyong Dios sayon na Dios, ikaw ra gyud gahimo ana. Ikaw ra gihimo ana Ikaw ra gyud mo nang gahimo ana. sakto nang usahay mayon nakalimot ko sa atong libro nga akong nabasahan sa una maguto ako Oo. ako atong hinuwaman kung sakto ning punto sa atheist Oo. nga posible nga og naay Dios og mao nay concept sa tao ba about Dios nga mangita lang kag unsay sayo nimong sundon Bitaw, nga nara na sa utok sa tao ang Dios bitaw, tinuod. kay mao na diri nga believing God is tantamount to being humble ubos ka sa Bitaw, galingon kay bitaw. manduan man ka Bitaw. sunod ka Oo. kay katuom ka niya mao Bitaw. na nga natong mga Katoliko ang question dili lang tingali og na by Dios og wa kay tag tuo kag Dios tuo bungutan na nagpatuo baka ang Dios nga mo gituhuan Oo. mo na challenge sa mga katuo og Dios kay Bitaw. tuo tag Dios pag human di po ka patuo O kana. Sakto na no ganan ko. Tuo-tuo og Dios pero di patuo. di patuo O limit na nga punto, no? Now, mga igsuon klarohon nato. Ang tinuod nga Dios katug yung niingon. If you want to follow me, you take up your cross and follow me. No. Dili gyud mo shortcut. Now karon damatas diocese sa Dipolog. Kabalo man gyud ang mga kung taga diocese sa Dipolog lang ka, nakabalo gyud ka nga kung mumaninoy kag bunyag or kasal or ikaw mismo magpabunyag or magpakasal unsa may proseso, di ba na papel nga papirmahan? no natay palisi Natay palisiya nga procedure muadto ka sa katekista, dayon magpapirma kaniya, muadto ka sa treasurer, muadto ka sa kaabag, no? Muadto ka sa BEC alagad. Lisod, daghang reklamo. Dayon mo na gigamit sa uban against us na hawa mo diha kay lisod kaayo, Korisyo kayo wisyo kaayo ang marangit ninyo. kaning amo convenient kaning amo diri Usayon kay dire, wala na nang mga proseso. Na karon mo man na ilang accusation pero wala sila kabalo nga kana di ang ingon ana kanang lisod-lisoron ta. I mean that is the cost of discipleship. Mo you take up your cross and follow me. Dili shortcut. Muna para ako mo ingon gyud ko no strongly isipari sa diocese sa Dipolog. Padayon ta na para mabati
mabati sa magpapirma nga dili sayon ang pagsulod kang Kristo. Dili sayon. Dapat imo gining atoon spikas bungtod ang kaabag, mulog so ka madto na po mutabok na po kag subak ito ang balay sa katekista didto, mutabok na po kag laing bungtod ito ang balay sa youth didto. Imo ginang agian. Kay at least mabati nimo diha pa lang daan ang pagsunod kang Kristo dili sayon. Dili sayon. So nanay procedure dayon sa di pa ko makunay kanang day katong bitong kuan katong nagkalain-lain ang Dios nga nakita sa atheist ba. So pangutan nata unsaon man nato pag siguro na kining Dios nga atong nahibaw-an mao ni ang tinuod nga Dios nga gitudlo sa Old Testament pila guni kalibo ka tuig diri hangtod karon ato pang nahibaw-an. Mao ni nga si San Pablo niingon sa siyang suwat ngadto sa Efeso 3:8 Okay. nga pinaagi sa simbahan to the church Okay. ang nagkalain-laing kaalam sa Dios ikatudlo. Mao na nga gatukod sa Kristo og simbahan. Aron nga kaning simbahan na kay naman ni magisterium ko is kaning teaching authority Okay. sa simbahan. Nya siya mao kaen Dios lagi espiritu di man nguling Dios kanang si Kristo physically di naman nato siya madunggan kita. Pero ang simbahan mao na yang lawas. Oo. Nya siya ang ulo ning simbahan na. Oo. No, so mao nang gitukod ning simbahan aron pinaagi sa simbahan di ta magka muritsay di ta magka interpretation about God. Nga gitukod mo ning simbahan na gitukod sa tong Ginoong Hesukristo. Mo ning simbahan na nga si Father Dags karon usa sa mga pare. Mo ning simbahan na nga maghatag na tog kanang giya. Mo tong pirmata sa kuan aron pag-exercise sa atong pagkasakop, pagka magtotoo ning Dios nga atong gituhuan. Tinuod. Karon mo na dre akong Nindot. Mao gina siya. Exactly. Salamat kay Edwin, no? Sakto gyud nga dili gyud ta mo shortcut. In fact, no, katuganing naingon ko ninyo nga si Pedro nga kanhi Pedro bitaw ugma piyesta man gyud ni San Pedro, no? Ugma piyesta man gyud niya ni San Pablo. So wa pa sa mahimong katug yung bag-ong Pedro, katupang tawhanon gyud bitaw kaayo. isa mo San Pedro di. Ugma. Di ba taga San Pedro mo? Oh. No comment lang ko. O ato lang iampo, no, mamista mo San Pedro sa dapitan ugma, no. Ana lang, bro, di lang ko sumpay, no. Manimba lang ta. Bitaw. No, karon ang karaang Pedro grabe man gito sa kareklamador. So, dito gid ang last niya nga katubang makita gyud nimo nga di gyud siya gustong maapil og kalansang katong ni-suggest lagi siya nga Babag yun siya. Ginoo pagkanindot nga niya kita dinhi kinakita man niya nga nausab si Kristo daw ang Dios ang pagka-Dios ni Kristo ba siya, di na lang ta mulugsong sa Jerusalem diri na lang ta puyo tukuran ta mo tulog ka payag usaalan kanimo usaalan kang Moises usaalan kang Elias ni short gusto si Pedro di ko madamay sa kasakit ni Kristo kay kabalugod siya after 3 years nga pagsumpaki sa mga kontrabida nila no mga Pariseo kabalo na gid si Pedro nabati pud ni Pedro murag madamay gid ko ani delikado gid ni munang Lord nagpakita na makasimong pagka Dios diri karong taknaa di na lang ta mulugsong padayon na lang na ay ana si Kristo dili lugsong kita adto kita sa Jerusalem musulod gyud ta didto kay no cross no crown munang mga igsuon akong balikon dili gyud atong kun musunod maguta ni Kristo dapat apil sa package ang pagsunod sa iya tanang pagtulunan why pili Why dili selective ba? o dili selective dapat Kanang daghan ta mga igsuon karon ko is nga out dre. Ko is nga Katoliko nga kana lagi pili-pili ba? Ug asay gaan, asay sayon di pa ka usa nga Katoliko dre kayo nga anak ko pamilya dre sa dipulog nga prominente na nya dito sa Cathedral mao lagi nga gabagot-bot lagi siya na magpulubong na tani daghan man tang kuti-kuti daghan man tang kuan sa ako bitaw di magugtig Katoliko mago pero usahay anam ko simba sa mga lain nga simbahan nga dili Katoliko daghan kay or maning Dios nga atong gituhuan nga na magbagot ba mangita lagi sila sayon una sultian ta mo I challenge you ang Dios nga sayon ikaw ra gahimo ikaw ra ga compose Kasinatian po na ko, Brother Dag. sige. Kasinatian na ko katong
pista sa ulingan nga Mayo sa mga bulan to nga pasunod ko og magpabunyag lagi og gikan siya sa Sabadista 38 anyos na magpabunyag. Sa to pa tagaan ko papel para papirmahan. Oo. Gibati na ko gani maski ingani ko gibati man na ko nga tempapirma langan ni kayo. Pero Oo. akong gihimo pagka alas 5 sa hapon ay ako nga sa parokya wa na nako abdi ang sekretary dito. Pero giato na ko sa balay-balay Oo. ang alagad, ang namang Oo. PPC president gani sa turno, Oo. ang giadto ang katikista pod. Ang tungod nga pagkaugma gitiwas na po nako pagka alas 5 na pod pagkaugma, Oo. alas 5 sa hapon. Nahuman ra man pod siya. Then Oo. akong gihatod pag yun dito sa ulingan na pod pagka katulo na pod ka adlaw. Mm-mm. Pero na kumpleto ra man di ay huna-huna ra pod to nako Huna nga ra. lisod man yung proseso. Nga, sa inara po na, sa unahuna ra po na yung Oo. pero tumanon lang, gikan sa 5 pagka 6, naman nabiya po ko. Pagka sa Oo. na po, 5 na po na 6, gitiwas ko pirma. Anto sa katulukan lang, naman ako, na-accomplish na ko ang proseso. Dili pa ako muhatag sa recap, no? Muhatag ko example atong giingon bitaw nga mga mamili, no? Mamili bitaw sa unsay ilang sayon, no? Nay mga tao nga unsa may mga gipang tudlo ni Kristo. Paghatag. No, di ba? So sa may mga tao nga pagkakita nila sa giingon ni Kristo panghatag, daghan ang makahimo ana kasi yun raman na ila pinagkurataan ka, sus, interes ra imong gihatag. Sayon ra ang paghatag. Sus karon kay pagpakli nila sa sunod page sa Bible, miingon naman po si Kristo, pasayloa imong kaaway. Agoy niingon naman din siya, Lord, why trud anay? Awi nagay mamili man kinaaday sa kontra. Kung Lord, pwede diri na lang ko sa manghatag, pwede mabawi na lang ako din usa ka milyon akong ihatag diri, pero ay lang ko pasayloas kaaway. Dili pwede mga igsuon. Dili pwede. Munang ingon sa atong Santo Papa si Pope Francis, ingon siya, do not become part-time Christians. Naday anak ko is, no? Punang termino. Part-time. Abi na kung sa trabaho ra na sa gobyerno or sa asa pa nadapit ka na part-time. Pwede din ang ma-appeal sa tuwa pagka-Kristiyano. Nga do not be part-time Christians. Dili ta part-time nga pato paling-paling. Usay tiwas ni Pope Francis, be a Christian at all times, in any circumstances. Grabe. Bisan haran ka sa pagka-Kristiyano. Wala pili-pili. Ang uban mo maingon nga, niingon si Kristo, padunga imong igsuon, agoy, isud makay ni. Maingon man ka nga, di lang ko badlong, kay di ko gusto, walaan ko amigo. Bahala na lang na siya. Iyan lang na tulubag sa Ginoo. More ba may kasagara na itong rason. Siya nalay manubag anak. Pero mga igsuon sa ayop ba na? Tulubagon ba na to? Mo ganun na ikanta na. Kitang tanan dunay tulubagon sa usag-usa. No, walay bisan kinsa nga mabuhi para sa kaugalingon lamang. Kitang tanan responsibilidad nato nga mubadlong sa nakahimo di maayo, no? So dili ta mamili. Munang ang number 2 nga tubag ato akong balikon mga igsuon, ang usa daw ka rason nga nganong dili na lang ta motuos Dios kay kinahanglan magudputang mubag-os kinabuhi, which is di man na sayo nato labi na komportable na ta sa hayahay nato nga kalibutanon nga kinabuhi nga bisan kabalutan nga dili mao padayon ta kay lami. Kato bitang ebanghelyo diri katong imong gibasa nga gustong mosunod sa Oo, mo na gituyo nako to. Kuis mga nagsunod nato nga mautoy basahon. Na tanawa. Klaro kay no? So mamili siya unsaon ni pagsunod ni Kristo. Yung siya, wa mo ko manapaw. Di ba? Urag namili. Kaya nako na Lord nga di ko manapaw, di ko mamakak. So si Kristo kay kanila laging pagtulunan ba nga mosunod ka nako, way pili. Ingon siya nga pwede ihatag ibaligya nimo tanan nimong kabtangan ug ihatag sa kabos kung sa ending sa ebanghelyo milakaw ang tawo kay di siya kahimo sa Ginoo lisod kay dato siya kaayo agoy mamili man maigsoon sa maigo praise the Lord no salamat nga maigo taan na kay realidad man na nato mamili man gyud ta
no, ing namig bakakon tinuod gyud na mamili gyud tas pagtulunan mangita gitag sayon munang karon kay hapit naman ta mo tapos naaba mo isulti mga kuya nga panapos ta Kuya Edwin. Kamo? Mamili di og asay sayon na po'y uban nga mamili kay ganahan sila asas lang ma-entertain. oh Nay mutuo ko Ginoo kay ma-entertain ka ani. bitaw Yung diri sa na may Ginoo gud nga gasi paminaw nimo gasi girag tudlo nimo. oh Na bang ikaw may ganahan kag unsay imong buhaton aron buhi siya. oh Dili nga magbuhat sa para nimo karon ma-prove na Oo. buhi siya kay agim gid niya og kuan kanang Bitaw. kalisod aron Bitaw. makita nato ba nga buhi na siya. bitaw ikaw kuya Serge Padayon. padayon ta no Atay gamay oras diri na ato koy gamay sige. o sige kuya Kini bang napoy nabasahan magud nga katong Catholic Vision nga libro. Nga sa kadaghan ba diri nga kadaghan nga simbahan oo daghan pila ta ka thousands oo o nga simbahan nga na rehistro og wa kani mga simbahan nga diri pulos ni katudlo og gugma katudlo Oo. ni bahig Dios oo katudlo ni bahig paubos oo nga mga nindot ba nga bertod di pagtudlo pero ni tanang pari atong writer atong libro kanang daghan ta mangyapon ngitag Dios karon panahon na Sa kadaghang simbahan ba sa kadaghang access pero matingala ka nga ng mga tao kasigig balhin-balhin og pundok bitaw balhin-balhin simbahan oo kinangita pagid siya og Dios natong ning tubag ag pare nga siya ra pa yung tubag sa pangutana daghan kuno kayrong mga tao din nangita Dios gigamit lang utok oo kay ang utok kasagaran murason man mao din na nga dili sa Deuteronomy 4:29 nga Oo. si ningon nga si ato mabasa diri nga apan gikan dito mangita kamo kanako ningon ang Dios Oo. mangita kamo kanako ug makakaplag kamo niya kun naikon mangita kamo niya sa tibuok ninyong kasing-kasing mo Mm. nga pare nga mangita tag Dios gamita imong heart kay ang heart wa man ni siya oh capability to reason tourism question oh to question mao na Bitaw. utok imong gamiton nga mo mangita kag Dios lisod kay ka makakita kag Dios anang bitaw kuha na og purely utok dayon sa Salmo 14 kois oo the reason katong kining pangutana nganong mga tao nga na may mga tao nga sa nitong pangutana why do people deny oo the base ang base ay nga rason nganong deny siya nga ning exist ang Dios nasa Salmo 14 ang garbo de tungod sa garbo sa Oo, iyang pagbati ang daotan mangita kaniya ang tanan niyang pangunahuna walay Dios oo right diri sa libro sa Salmo sa kung naagian ako pakli-paklian ning libro nindot kaning libro ni Salmo guys tagang kita daghan duha ka rason ngano ang tao mo deny sa Dios first ang garbo nya ikaduha tingali physically ang buang-buang nasa Salmo 14:1 ang buang-buang nag-ingon diha sa kasing-kasing kulay Dios kay ang Oo. buang murag wa man siya capacity nga magunahuna gyud ba oo botong para niya murag nag-iro mura og insane siya mura siya mananap nga wa siya capacity nga to think og nabay Dios og wala so duha ka buok ang sitwasyon sa tao nga oo maingot pwede mo deny sa existence of God una ang tungod sa garbo sa tao na ikaduha ka ng buong-buang matod Oo. sa bonus lang nga maingot wala gyud Dios oo muna sa sunod sunod natong pag-ipok no sa atong katesismo mas maay siguro nga ato pug ihatag unsa po ning mga klase sa mga ateista Oh. okay ako may gatudlo man ko ana karon sa seminaryo naapoy mga nadiskubre namo nga mga rason nganong kining tawhana mukod siya grupo nga mo deny nga wala Dios kay ang bottom line unya atong mahibaw-an sa sunod natong pagtipok kay naalanganin man ta sa tong oras mo na mga igsuon sa di pa mo tapos atong i-recap no matag kog recap sa atong naisgutan karong gabi una ang pangutana nga atong gitubag mao kini why do people deny that God exists if they can know Him by reason ang unang tubag nganong nay mga tao nga moingon nga walay Dios kay number 1 hadlok sila
Pero ang atong gitubag ana karon, ang atong tubag di ta ang mahadlok kay mi kanaog na si Kristo aron sinatio nato siya in person. Na Physically. di dahil siya warrior, di dahil siya katong bubalos, di dahil siya panisir, kundi bisan pag kung sa kagahi natong makasasala, mo pasaylo din ng maong Dios. So, subo nato dapat walaon nato tong kahadlok, kundi kanang ma-at home kita sa ato ang Ginoo. Ikaduha, nganong aduna ray tao nga moingon nga walay Dios kay ang ikaduha nga rason kay di sila gustong mabago. Which sa sunod natong panagtipok ato panang hisgutan kay daghan makaitag hisgutan kabahin ana. Munang akong habit sa mga Katoliko, ilabi na naagri sa Diocese de Dipolog nga adunay patakaran nga magpapirma, padayon ta kay mao nay atong pag-ambit sa kasakit ni Kristo. Di ta mangitag sayon, musabay ta atong sination ang krus ni Kristo. Salamat. It's a sir. privilege on our part to share in the sufferings of Christ.